Last din na ito ugma li ay. At tapos manila rin magtamiaw. Ako sa gampo nga. Nangabot sa Manila. Kuan. Smooth ra. Okay ra. Ano ba? Alam na yun. Hindi mo operahan. Inita lang sa... Hindi. Inita lang sa kasing-kasing. Di rin ka-operahan ba? Madaras ang bawasin. Hi guys, majungod to. Dada Miss Dental Clinic. Last tiri. Arno gadja, pila ka oras. Isa si tiri na human. Sa ijang kuan, si Jara istorya gin sa gizangipon. Basta ang iguran niya sa gibanan. Tanaw raman sa ijang vlog kay ijang istorya o gin sa ijang ipon. Ang pilay na bayad. Mahal ba o? Barato ra pa. Mani larim ning ipon na pasag na no. Legit. Kaya ko na gasto. Nakagasto. Diya, wa pagamong sundo. Wat kami sang suon. Diya, kawalan na ra ba? Diya, madtuman ta kong DSWD ron guys. Di lamang kumadad yun kaya langanin na mas oras. Manapod po. Kami lang sini natin. Tinahay mo na yung ate Monica. Naiwan. 5 hours later. Hi everyone, madung hapon. Ganihade guys. Pag uli na mo gikan sa kuan dental clinic. Sakto ra gud mi nakaabot dari Sabay. Kay grabe jud yung bunda kag kinakasganguan. Diya, wala ko ka video kay di jud halos magdengeg kay gambay wa man ni si Jay. Kuan ba kanang nay Arkuba, grabe yung sabaan jud kay grabe jud kasagagawan na kayon ko murag dahay unos ba. Hangin pod sa mga to nga kuan ako ka vlog. Diya, pasalamat tayo po Ginoo kay abi na magmaabtan may guwan pagbiyahe na magikan sa dental clinic dianay taligsik sakto na jud mig ipabot diri Sabay dari sa Sabay din busdak jud grabe kasaganguan. Diya, aghang lakaw karong adlaw kay karong adlaw man ta ako madtong DSWD kay magkuha ko certificate of indigency para ni Tiri. Wa jud na malakaw. Karong adlaw ba kay agang plano hang ihatod si Tiri dari Sabay nga balik ko atos munisipyo. Mga malagitong grabe man kasagasawan. No na nga ugma na laman di last chance kay Anas Bernice puhon tagag madyong panglawas. Juan, mana may among adlaw sa paglarga. Diya, nama piningan nga kuno hay di ko makakuha og certificate of indigency og mga adlaw kay para ba dita kay baw naabay mo pirma kay kanang amo ra bang lungsod sa Alicia karon pagkakaron nagka-problema ra ba para bay mayor nga nakalingkod basi goy makapirma na piningan na ho nga okay ra kuno di mi makadada na kay pwede ra kuno bisag tuwa na Miss Manila na lain mo kuha anjay ipadara or isendra sa email. So mga to grabe jud grabe kasi gagawa nagbaha na diri sa mong gawas anjay ang kalsada grabe na panghitaka grabe jud ka lapok jama karon nga wakoy video mag-istorya sa lamanta. Ganihan naluwi jud kong Tiri dito dental clinic kay kuan di man siya pwede og di bitaw ka ng di hinluon na gyud mga ngipon dapat required ko no na nga og maoperahan ang ngipon ajuhon nagana si jag kuan nagana si jag pastahan nga pila kapod mi ka oras dito sa dental clinic kay di ko no pwede stire maoperahan og naidaot nga ngipon so mao to nga gipa-cleaning si Jan gi pangpastahan tong mga busot-busot ni Jan ngipon na sa mga daot. No choice man kay kinahanglan magajud limpyuhan og tarongon og mga ngipon kay basig maoperahan si Jan
maglisod na pud mig kuan. Maglisod na pud dito mangita na pud mig dental clinic sa mahal ra ba nang dito sa Manila. So madyo galing kay dapoy niingon na mo ang suon mapoy nang utana dito sa mga requirements. Giingnan pud midaan nga si Terry lagi ko no ipalimpyog ngipon, ipaadyo og na mga daot. So mao to. Nahaman na. Diyan nga po magtukog DSWD kay makuha lagi ko certificate of indigency. Diyan makagulol dira sa mga lugar guys, grabe diyang lapuka. Murag basak ang kalsada kay wala gitong gi widening, ang liseray lakaw. Diyan madyo naman ni karong gabi di na muwan kay masig mamapod ang kalsada ugma. Kay grabe dyan marajud basakan na kalsada ari. Diyan lamingon ni ari tiliksian mau pa kang mataliksi liksi dia mau kay pagmata manuwan man lagi. Diyan harang sa Liana yan alin sa mangka ha? Ano, mati sa ka magkasauna ma. Ha? Ito ko sa Manila. Hindi sa Liana guys nyo ha. Hapit sa mama mo larga dahil sa may makasturya dahil. Malipay mo. Malipay? Malipay mag-uul. Hindi sa may magbatiyo nung hapit sa mama mo larga? Malipay mo. Kay? Aron? Malipay di ako nung siya dahil para madukto ko dyan tita Tiri. Ajag mingaw ha. Ugma ka ni mamuto ugma. Ugma? Dug laman ha ugma po. Kamaraga na pas mama. Isa na lamang kadlaw. Tabang campus tita Tiri si mama ha. Sa among lakaw ha. Magampo ka Saan naman day ron ma? Ha? Saan naman day ron ma? Karon ka na ron. Merkulis. Ugma wibis na. Sa lamang kadlaw. Diyan naka-Bernis magto na mi. Alina. Nisa ka balik darhi ma? Maukin na si Tatiri. Yan po lagi si Tatiri nga, maukin na. Papadiso sa tuha si Tatiri. Hajuhon, mawag dyan sakit, na. Tawag na naman eh. Eh, sa kabata. Pud. Di sa nagyanak tidang mama sa una ma. Dito sa hospital sa Muntinlupa. Ay, ikaw, di sa magaganap ni mama di ay. Kandihay. Kandihay. Tapos nakagbuhok, day. Sa taning paputlan, di. Mangay kagputlan ng buhok, di. Mangay ka. Sayang mo na itong paputlan, ay. Sayang mo po. Nga nakamubo na, ha. Tanaw sa kamera, day, ha. Nga na nakamubog mong buhok. Mangay ka. Di ma. Di ka maangay. Mangay ma. Nga na nakamubog yung buhok. Tanaw sa kamera. Nga nakamubog, mangay ka. Putang roy, nga naman ito ka na. Ayun naman, ay. Kaya dagan na rapan na. Magluto na po sa mama. Sa daas pa ni hapon. Sa dapat ito daanan dani ron. Di ba sa daanan day? Kasi kanton mo. Na di magod sa daanan ng pansit kanton. Ma, asam day suwa ma. Bawin sa daan, isda. Mali. Asas mo mali. Lakaw. Diyan guys, samo kayo maadjong vlog ng adlaw kay mamalagit ng liwan og kusog. Daghang salamat sa mga aning agwanta ug din subaybay danihang. Ay papari. Ikaw. Mahay ka sa. Hindi na ko sa muhay siyang papa. Nang liod na ko no. Luwag ko naman eh. Nawa magkaliksi. Sige na, bye-bye. A few moments later. Hindi guys, huwag mahimo. Huwag mahimo dahil mga snack ka. Corn coffee. Napa may pigpay dito. Ang kalise? Ay. Hindi mo kakaugruto. Gawa banda, gawas. Gawas pa banda.
Jadi mo gawa si Pandanay. Wapa dahil si Mama Ruby maka uli. Ito mo day mamarubi. Mali. Patikap silang kuan. Pyramid. Tapos pasina. Ya guys, nang snack tata. Tugnaw dari guys, nani higop og kuan kape. Hindi ka mag-snack ter. Yeah. Misian! Misian! Kuya sa kung sa kaapol, Misian mo ba eh? Apon. Oo. Pinaksihan masubo na na. Usa. Usa ra kaapol, maka-ingke ba ka na? Kana, very good. Nalabutan. Butan si Lixian, sugo pa ko apple. Ikaw man Lexian, happy helper. Apple lang ni snack, hindi ko lang ng pan. Bogang ipon Hawa pa mi nakailis. Pagkarag ba ang ipon kay ingkib nga ilo pan, ang ilo. Bang. Pwede. Ito ba nga? Ayaw. Kaya basig mga tangkan ng ipasta. Sa may gislintes, di pa pwede pa ako gahe. Papa din ha? Sa may gibati, kaya nga ugma. Last din naman nato. Bernes laga na ka. Ngampor ito. Majid, ako po. Maraming kong barako. Salamat eh, love you. Welcome kami. Nangisag na naman ko sang nanguna. Di na ko dapat maghandog-handog. Hala, napasok ko. Abi ko bugnaw. Diya, shout out diha sa uyab. Sida ko ni mo tagbo. Buka. Sida ko ni mo hatod na mo padung sa Antipulo. Salamat na lang po ko kay supportive po ng uyab. Ang ipon. Ang sa baling panaw eh. Puti. One item no ha? Puti. Kaya mo ito naman ko sa Manila, be. Hindi nga wala ka lang. Hindi mo video call raman ta. Tawagin lang mo ko sa ipon na. Hindi, ayan po ko sinoo. Nga. Ha? Ang sabi nga Ano po ka, ang kabuling tao, be. Ayan po ko sinoo nga mawalag ang sakit sa kasing-kasing ha. Kamusta liana? Pag-ampura mo ha. Ang Papa Jesus at Mama Mary ha. Ha? Dalami. Hilo. Gitugnaw jud ko ron guys. Bisag din tuwak nag-uwan, narang tugnaw ah. Yun ako, nang tamisa pag paano eh. Ayun ako. Last din na ito ugma li ay. At butos Manila rin mong tamiaw. Ang walang gampo nga. Nangabot sa Manila. Kuan. Smooth ra. Okay ra. Ano ba? Alam na eh. Hindi mo operahan. Inigtanaw sa Hindi. Inigtanaw sa kasing-kasing di rin ta-operahan ba? Madaras ang bawasin. Aral lagi ng kalit-kalit lagi tino. Ha? Kalit ba nga na madayag na sila nga na. Magot at nililang gapon ng hilak. Pagkaan ninyo nagilak mo to pero walang umihilak. Eh, mahugot ang naghan ng umihilak ko.